Daghan kay tag mga kahadlok sa atong kinabuhi. Pero 99% niining maong mga kahadlok nakasentro gyud sa atong lawas. Ilingya imong tupad, ingna unsa roy imong gikahadlokan. Nay uban mahadlok ng manaog sa hagdanan nga way gunitanan kay tiwasono nagtuhod, kurog na to the max basta kakitag hagdanan. Nay uban hadlok og wa na ikapalit og maintenance. Ang uban hadlok sa ilang buhok nga giuba na o kaha nangataktak na. Ang uban hadlok sa ilang naong nga nangunot na. Daghan kitag kahadlok, pero nakasentro sa lawas. Mo na aron mawagtang ang dakong porsyon sa atong kahadlok, ni sulti si Kristo og usa ka kamatuoran. Ingon siya, "Ayaw mo kahadlok anang makapatay sa inyong lawas." Kay duna may nia di ay nato nga importante pas lawas, ug unsa man na? Husga. Hapit na ra bang kalag-kalag? Una, makahinumdom lang gitag kalag basta mamatay na ang lawas. Mo na karon duna ta dinhi gi-offer, hala, pamisas kalag, ana na dihang mga box sa luyo ay madugay maapil magyud mo diha. Kita maapil ta anang pamisahan. Pwede na mo ngadto sa opisina, hala, pamisa mo sa mga kalag. Nganong magpamisa man tas mga kalag? Kay mituo ta nga buhi ang kalag kanunay. Buhi ba? Pareho ana din niya. Mupamisa mo kay nag-birthday ang lawas. O, ana, mupamisa kay nag-anniversary. Buhi atong gipamisahan. Yang anong gapamisa mo tag kalag? Kay mituo ta nga ang kalag sa tao kanunay buhi. Nya kun ang kalag sa tao kanunay buhi, sa ato pa di ay ang atong kinabuhi wa dinhi sa lawas, naas kalag. Nilingya imong tupad. Ingna, di man ka mamatay. Ingna ba? Ingna, dili man ka mamatay. Mubiya ra kas imong lawas. Pero duna say kamatayon nga gihisgutas Kristo. Ingos Kristo, "Kahadluki ang Ginoo." Kay mopatay siya sa imong kalag og sa imong lawas. Ang Ginoo di ay mo'y makapatay sa lawas og sa kalag kun kamatayon may atong hisgutan. Og asa man patya sa Ginoo ang kalag? Adto sa impierno. Kung basahon ninyo sa Book of Revelation, chapter, wa ko kahibaw tingali, kay may pagkabugo magyud ko ng Biblia. Murag chapter 20. So ay lagbasa, Revelation chapter 20. Naghisgot dito ikaduhang kamatayon. Ug unsa man ang ikaduhang kamatayon? Kung iiksa kuno ta sa linaw nga kalayo, mao na kuno to ang ikaduhang kamatayon. Ug mao na gihisgutan Kristo, "Kahadluki na ninyong kamatayona." Kay wa na nay katapusan, patay na gyud ka diha. Nya dili na kamatayon nga nalimot ka sa imong kinabuhi. Ang kamatayon diay nga tinud-anay kana diay mag-antos tag maayo. Ang pag-antos mao di ay nay kamatayon. Mao bitaw nga kung naay mamatay, mo ingon din ta, "Uy, makiramay ta," sa Tagalog ba. "Uy, muduyog ta sa ilang kasubo." Oh, kasubo. Pag-antos. Ge, lingian sa imong tupad. Ingna, unsa roy imong kamatayon? Unsay imong kamatayon karon ba? Unsay imong kasubo karon? Ana mo na siya. Mao na sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pablo, nganong nahimo mang matarong si Abraham? Kay si Abraham mituo manggod. Why effort? Wa gi effort, why gibuhat? Nituo ra. Pero tanawa oh, kanang di ka motuo nga naa kay kalag, kanang di ka motuo nga kana ganing di ay ka mamatay, kay ang tinuod nga kinabuhi naa di sa atong kalag, wa sa lawas. Tanawa. Di ba? Grabe kay kang mo trabaho. Hurot-hurot imong lawas og trabaho. Wa na kay hapit pahuway aron lang gyud ka mabuhi. Di ba? Kabantay man na? Awa mo kay ba? Hangtod mas-stress na lang ka, mas-stress ka, pwerte na gid nimong kapuya. Pero ang imong gisalbar ang mamatay. Wa nimo salbara ang dili mamatay. Pero ang atong salbaron, ang kanag yung dili mamatay, kaning atong kalag, usa ra gyud kinahanglan. Tuo lang. Wa nay effort. Mutuo lang ka. Gituhoi ko na ba nga di na ka mamatay. Oh, wa na. Human na. Di na ka magsigig hago. Ingka unja pa dir, wa tay kaon. Nganong di wa kay kaon, di man sad ka mamatay. Insa sa dili mamatay nga masakit man ka, lawas ra man ay nasakit. Maluya man ka pa dir, lawas ra may naluya. Ang kalagwa man. Ingka nya di na alam dita mo trabaho. Unsa may imong gituhuan? Kinsa may imong gituhuan? Ang sentro sa pagtuo mao ang pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo nag-ingon day pag tinapulan. Tubag. Oh, ma kibaw man day mo. Ang tapulan dili maluwas. Gani ingon San Pablo, ang tapulan ayaw pakan-a. Kay tapulan. Sa ato pa di ay kung doon natay buhaton, guided by faith, not by worries about the body. Kumusta rong atong mga gobyerno, atong government official kaning administrasyon ni Bongbong Marcos? Unsa may nag-guide sa ila karong gipangbuhat kana mga investigasyon, kana mga flood control, kana mga corruption? Unsa may gagiya nila? Ang pulong sa Ginoo o pulong sa tao? Kusga. Pagbutar ninyo atong 2022, unsa may ga-guide ninyo nga gibutaran man gina ninyo si Unity Team? Pulong sa Ginoo, pulong sa tao? Ako, pulong sa tao, tigyal ito ako eh. Katong pagbutar ninyo atong 2025 midterm elections, kinsa may ga-guide ninyo ato pagbutar ninyo, pulong sa Ginoo, pulong sa tao? Kana i-check na. Kay ang pulong sa tao kanunay ginang nakasentro sa lawas. Mo na nga tagaan din tag kwarta para sa imong balay, para inyong ikaon, para inyong iinom, para inyong isugal. O ana, mo na ayuda ayuda, ayuda ayuda. Nya gipahimuslan as mga politicians nga mga kurakot. Sigihan taghatag anang ayuda ayuda. Ang lawas mo'y ila kunuhayng salbaron. Pero wa ta makahuna-huna nga sa ilang gipanghatag di ina nila gikuha. Basig didto na gikawat sa kaban ng bayan. Mao na. Unya ila ra ba nang bawion? Unya ang kaban ng bayan, kinsa may gabutang og kwarta diha sa kaban ng bayan? Kita. Nya ilang gikawat, nya ila din tag ayuda-ayudahan pagkasalbahis. Ana, ang akong image ana, murabag naa kay balay, nya naa kay storage sa imong kwarta, nya gilipot sa kawatan dito sa luyo, gikawat ang tanan mong kwarta, pag abli nimo sa imong kaban, wa nay kwarta, gahilak na ka kay wa nay kwarta, niabot dayon ang kawatan kay mohatag nimog ayuda. Nya ang iyang gihatag nimong ayuda, ang kwartang iyang gikawat dito sa imong kaban. Unya nagsige di kayo, ay salamat, salamat yung kabuutan gid nimo congressman, kabuutan gid nimo senador, mayor, kabuutan gid nimo gobernador, kabuutan. Salamat kay giluwas jud ko nimo, pero siya di mo'y nagkawat atong imong kwarta nga wa na diha. Asa namang kwarta nato para sa flood control? Asa namang kwarta nato para sa PhilHealth? Asa namang kwarta nato para sa edukasyon? Asa namang kwarta nato para sa atong mga infrastructures? Gikawat. Kinsay nangawat? Nagasigig tudtod ay. Galalis na kinsay principal witness. State witness. Di ay. Nya di ra ba kuno na pwede nga ang principal culprit, principal criminal mao say mahimong state witness? Na karon galalis na sila kay naa kuno'y principal criminal sa paghimo aning corruption, mao naman hinuoy giplanuhan nga himuon kunong state witness. Nangayabag na gyud. Ngano man? Kay mga kawatan man, kawatan. Pero niingon diri si Kristo ay kani mo ni peligros mga kawatan, walay tinaguan nga dili mabutyag. Wala, walay tinaguan nga dili mabutyag. Sige, lingay mong tupad, inatago-tago ka. Inatago-tago ka, mabutyag ra na. Kanang inyong gihonghong dito sa ngit-ngit, mabutyag ra na. Kanang inyo kunong gitago dito sa hilom nga ikaw ray nakahibaw, mabutyag ra na. Ah, paglinog lang. Nganong daghan makay nangalos noong balay diri sa norte? Suruya, gagmay kay mga kabilya gibutang. Dili gyud siya haom sa building standard sa civil engineering. Kasagaras nangalusno, dunay korupsyon nga nahitabo. Gagmay kay mga kabilya ana. Og kanang mga maong kabilya, kanang maong structural og gitinuod pa gid na og survey, di gyud malusno. Na kadungog gani ko og vlog sa usa ka komentarista or usa to ka reporter. Oh. Ilang gi-compare ang nahitabo sa Davao. Ang ato dinhi 6.9 ang magnitude, ila dito 7.6. Ngano man kuno nga ang Cebu ang laki ng pinsala, pero sa Davao liit lang ang pinsala? Ah, kamoy hukom ana. Ngano man? Mao na. Dunay gitaguan. Di ba? Dunay gitaguan. Ngano man ang atong flood control kuno dali man kaayong nangalagpot, nangainas raman? Daghan kayong gi-expose dito, way kabilya. Gimasa ra diha, gipail-pail ang mga bato. Nya patsingan dig simento, paghapak sa hangin, awa na. Hurot na. Paghapak sa baha, hurot na. Ang uban gani, wa pa ka baha, lusno na. Wa may kabilya atong karsada. Oh, kana naa ginay kabilya unta o na kanus amang ka mag-flooring god nga way kabilya, balay gyud nato nga tao ray moyatak, butangan magyud nato kabilya ang flooring, di ba? At least naay kabilya nga. Anawa nato mga karsada. Giploringan din na, ang kanang nga flooring la diya, gibutangan din nagkabilya diya. Tanawa. Oy, suksukan la nagkabilya diri sa kilid. Mura kuno hay dagko kay dagko ang kabilya, oh, pero ang tunga-tunga ana, mga animal kay nastanan. Mo na iniglinog, iniglihok sa yuta, buak din karsada. Buak. Pero tanawan ang gibutangan nila kabilya, mubaok ang karsada, di gyud babuak. Kay nga naman, na may ligon. Nya ngano nga nabutang kabilya? Aron makadaginot kay naay korupsyon. Mo na siya. Pero dili na siya mahibaw-an. Mahibaw-an, ma-expose ra na ang linog mo'y mo fact check ni ana. Og ikaduhang mo fact check ang baha. Oh, mo tong flood control 5,500. Pagkatulo ka adlaw abot bitas Karina. Kanas Karina usa nas leader namo dito sa San Vicente nga buutan kayo, katikista na, unya kusog na mo kantas choir, buutan kay na Sister Karina. Mo tong tungod siyang kabuutan, iyang gi-fact check ang gisulti sa presidente atong iyang SONA 2024 ba to? O 2024. Pagsulti gini nga meron tayong 5,500 na flood control na natapos na, meron pang marami pang ginagawa. So 3 days after, bumbahang Karina. So, Lusno tanan oy. Ay, hindi pala. Na overwhelm ang atong flood control. Punan pa gyud ni kinsa to ni isunod atong Karina. Doon na pamatoy sunod ato. Oh. Gasunod-sunod to sila. Oh, dako na ba sa kayong baha? O ngano naman sa ni Mr. President? Ay, na kuan, nabangga sa barko ang atong flood control. Ah, banggang barko. Galunop dito sa taliwa sa yuta. Eh. Doon na di barkong iso dito. Yung banda-banda. Ah, ambot lang. Tago yun. Tago. Ana, mo to hiringon, hiringon. Ah, pag hiring hapit na mahibaw, ilisi dayon ng Blue Ribbon Committee chairman. Ilisi kay mahibaw ano niya. Ilisi sa nang presidente sa Senate. Eh, mahibaw ano niya. Ana dayon. Ilisi ng ombudsman. Ay, Ginoo. Ang katapusang mo fact check nato, mga igsoon, mao ang epekto sa atong binuhatan. Og unsa may epekto sa binuhatan aning atong administrasyon karon, kamo nalay analyze diha. Nalipay ba mo? Ni asinso ba ang atong nasod? Ilhan gina nato ang dunay pagtuos Ginoo, ngano man magbuhat og maayo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan ug gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Ang taong matarong dili na maghunahuna og ginansya sa iyang gibuhat in terms of financial. Ang iyang hunahunaon, kaluwasan, kaluwasan niya og sa katawhan. Mo na muasinso gyud ang nasod, muasinso gyud ang katilingban basta ang mga leaders mga matinud-anon, mga maayo. Analaysa ninyo sa inyong namatngunan nga mga presidente nga nagdaas atong nasod, kinsa man nga administrasyon nga maka-feel gyud ka nga nalipay ka nga niasinso ang atong nasod, nga nakasinati tag kana bang murag kaasinso kana, mauna sila ang mga mataro nga tao. Pero kadtong mga leaders nga ang gihatag kagubot, kaalaot, mga disgrasya, nawagtang ng ato mga kwarta, kana mga tao na nga ang kalag wa maatiman, ang lawas ray giatiman. O kasagaran na ba ni atong lawas ang pangayoon bisyo, bisyo ra gyud, bisyo ba? Tagbaon ang B, unsa man ang B? Ang biga, the lust. Oh, tagbaon sexual pleasures. Ang I, inom, tagbaon sa inom, hala, inom yun, buntagay inom. Nya ang S, sugal, hala, online nga sugal, hala, derby, hala, tigbakay, tungit, sag unsa nalay sugal, hasta gud ang pagpili og Santo Papa gisugala na, og kinsa gyud Santo Papa. Hasta eleksyon, hala, sugal kinsay mahimong gobernador, lugro-lugro pa kinsay mahimong kapitan, magperting sugal. Ana, patay kita ana. Nya ang Y, yup-yup, suyop, pala drugas, drugas yun, drugas. Naay mahalon, naa say baratuhon, hala sigas mata, kagots ngipon. Nangabangag ng utok, siging yup-yup, suyop. Og ang iyo utang, mo increase yung utang, maputos gyud tas utang. Ah, tanawa ron ang atong nasod gikan atong 2022 karon 2025, gikan sa mga 12 trillion ang atong utang, nahimo na karong mga almost 18 trillion ang atong utang. Ni increase og mga almost around 6 trillion ang utang. Unya tan-awa unsay resulta. Flood control nga way control. Ana. Tungod na sa bisyo. Bisyo. Si Saint Ignatius of Antioch, gihagad siya na ayaw na lag supak-supak sa emperor, uyo na lang sa emperor, kay mamatay gyud ka. Matod pa ni Saint Ignatius, "Dili ang akong lawas ang importante, ang importante ang Ginoo. Kung mamatay man ko para sa Ginoo, kalipay na nako, kay si Kristo nagpakamatay na para nato. Mao na kita sad magpakamatay para sa kamatuoran." Nindota, no? Ingna imong tupad. Ingna, nagpakamatay na si Kristo para nimo, pagpakamatay sa diha. Naa. Si Pedro Calungsod nagpakamatay tungod kay si Kristo nagpakamatay. Model nato siya. Nya kay di man ta patyon, wala naman ta gi-persecute, pag-practice na lag patay-patay. Nya unsa may practice og patay-patay? Palit og slot. Kana nya ihurot yung palit og slot ang imong kwarta. Haron mura sa kag patay, kay ang patay wa naman ay kwarta. Way kwarta ang patay oy. Oh, na hutda gyud imong kwarta. Mao na ingon si Kristo, "Sell everything you have and give it to the poor." Practice nagpatay-patay, biyai ang tanan. Imong papa, imong mama, imong anak, kanang mga worries nimo about them, biyai na. Kanang worry nimo about sa imong balay, imong yuta, imong trabaho, about your body, biyai na tanan, matod pa ni Jesus. Practice nagpatay-patay. Pasabot, sa wapa kapatya, unhi ang kamatayon. Haron ig-abot sa kamatayon, igo na lang kang moingon, "Ay, sus, dugay na kong nangandam nimo eh." Relax kay ka. O tanawan ng taong daghag kwarta, ini kasakit ana, ratol. Hala, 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 uy, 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 uy. Ah, ratol. Tanawan ng taong way kwarta, sa hapit ta kamatay, sa matay man kitang tanan. Uy, ay pag-adto dito kay maglinog niya, madatugan ka. Ah, matay man gay ka magkaon. Ana ra na sila. Oh. Yeah, last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, pila ka slot imong paliton ron? Nakaron ba, pila ka slot imong paliton? Ah, di ba moingon din, "Ay, ipalit pa mo na akong pagkaon, ipalit pa mo na akong maintenance, ipalit." Ah, nahadlok na sa kasi imong lawas. Pag-practice nagpatay-patay. Ana, mao na, the decision to die is the decision to live forever.